patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Merry Christmas morning mga kapuso! Welcome sa GMA Regional TV Live. Daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanamo nining espesyal nato nga kabuntagon malipayong Pasko kaninyong tanan ug partner Cecil. Merry Christmas, Nix! And mga kapuso, malipayong Pasko kanatong tanan. Ilabi na sa ato ang mga viewers dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. And sa ato ang mga kapuso abroad, Merry Christmas mga kapuso. Daghan kayong salamat sa padayon yung suporta ug karong Christmas morning nag-uban gihapon ta as we continue to celebrate this very merry season. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. And mga kapuso, magpadayon gihapon ang ato ang Daigon on Air dinhi sa GMA Regional TV Live busa sa mga choir din ha o sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo and duet nga hilig kayong manganta. Join gihapon kini and send your entries dinhi sa GMA Regional TV Live. Mga kapuso, chance na ninyo makita sa telebisyon, ipadala kanamo din yung video aron atong mapakita dinhi. Sama na lang mga kapuso, ni atong i-feature karong buntaga o sa kagrupo gitawag nga Island Buskers gikan sa Bantayan Island. Ato tan-awon. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, oh, isang puso, ngayong Pasko. Thank you, Island Buskers. Nilot kay nga version sila, no? Gusto man to may pagka-reggae nga acoustic nga Christmas feels gihapon ay. Pagkanindot. Daghang kay salamat sa pagsalmo ug mga kapuso. Kamo na sab padayon ang atong pagdawat sa inyong mga entries. Yes, and with that mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang morning kay karong buntaga atong makauban si kapuso actress Bianca Umali ug sayranta ang iyang pagpangandam alang sa bag-ong programa niya, ang bag-ong drama nga Legal Wives. And of course, karong buntaga makauban nato ang grand winner sa The Clash Season 3 proud Cebuana talent Jessica Villarubin. Laing proud bisdak ato makauban mga kapuso, kinsa ang wa makaila sa King of Visayan song si Sir Max Surban. Makauban nato alang sa ka Christmas kumustahan. Karon mga kapuso, biz talk na ta makauban ni kapusong Cecil si kapuso Bianca Umali. Usa siya sa tulo ka mga asawa nga mubida sa bag-ong drama sa GMA Network, ang Legal Wives. Busa, kumustahon ta karong Christmas morning dinhi sa Biztalk, kapuso actress Bianca Umali. Mayong buntag Bianca and welcome dito sa GMA Regional Hello TV. po, hi! Kumusta ka na Bianca? Okay naman po, happy of course, and excited to finally be finished with the holidays. Palapit na magbagong taon. Oo nga, marami talaga tayong pag-uusapan this morning, but we'd like to know, kumusta yung Christmas nyo? The usual, celebrated with my lola, of course, and the whole family. And ngayon naman na mag-New Year na, how do you plan to celebrate the New Year 2021?
With family, as always. Ang bilis lang, no, ng panahon, Biang. Soon, it will be Sobra po. 2021 na. Oo. Sobra po, sobra. Looking back ba to what happened this year, 2020, what are you most grateful for? What are you most thankful for despite sa mga nangyayari ngayon? I think I'm most thankful for all the lessons that it taught us. It made us feel it humbled everyone. It made us aware of what is happening to our Mother Earth, and it reminded us of humanity. Tama ka nga doon, humanity talaga. And despite all the uncertainties and the negativities this year, tuloy-tuloy pa rin yung blessings mo, Biangs. Dahil tuloy na talaga ang drama na pagbibidahan mo ang Legal Wives. Tell us more about your role dito sa Legal Wives. Ayan po, sa Legal Wives, I will be playing the third and youngest wife. Ayun. Ayun, parang ayoko pa mag-share masyado, but yes, I am one of the legal wives. Ayan, nakaka-intriga na ha, kung paano ka naging youngest wife dito ni Dennis Yes. Trillo sa Legal Wives. Pero dito ba, sa bago niyong drama, what do you want the audience to learn from your character and from the whole story itself? We will be showing the Muslim culture, their religion, their everyday life, how they think, how they speak, how they project themselves. Ayun ang gusto namin ipakita sa mga tao, kung paano ang buhay naman nila. And I'm very excited na sana ma-appreciate ng mga tao and sana may matutunan din sila. And of course, ibang klase din yung mga kasama mong cast dito sa Legal Wives. Will this be your first time working with Miss Alice Dixon, si Andrea Torres, and of course, Dennis Trillo? Kumusta silang katrabaho, Biancs? With Kuya Dennis, I will be working with him for the second time now. Una ko siyang nakasama sa Mulawin versus Ravenna. And for Miss Alice Dixon and Ate Ada, I haven't worked with them, but I have met them already before the show. Ano kaya magiging storya nito between the three women? Magiging magkakaibigan ba kayo dito sa Legal Wives? Very exciting, that's why sana po abangan ninyo. Biancs, will this be your first time also to portray a role of a wife? Paano ka naghanda for this big role na gagampanan mo? Yes po, this is my first time na gumanap bilang isang asawa. And for the preparations, marami po kaming preparations for the whole show because again, we will be, the story will be around the Muslim culture. And we look forward na mapanood talaga itong Legal Wives this coming New Thank Year you. 2021. So please invite everyone, Biancs, yung mga kapuso natin na abangan ito. And of course, your holiday message for everyone. Yes, unang-una sa lahat po ng mga kapuso na nanonood po ngayon, happy holidays and very soon is happy New Year. And I am excited for everyone at ito po, ang Legal Wives, sana po ay panoorin ninyo, abangan ninyo at mahalin ninyo ang bagong proyekto po namin sa GMA Telebabat. Mamahalin talaga namin itong bagong project mo, Biancs. And of course, kasi mahal na mahal ka namin. Thank you so much, Bianca. Salamat po. Thank you. Merry Christmas! Huwag mo kanto si Bianca Umali, mga kapuso, nga andam ng mupakita sa iyang abilidad sa pag-arte pinaagi sa bagong drama series karong 2021 nga Legal Wives. And more to come pa, mga kapuso, sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, palaranta this Christmas morning tungod kay makauban nato karong buntaga ang Garbo sa Sugbo. Baguahay lang ni siya nga giila nga kampiyon sa season 3 sa The Clash. Mga kapuso, Garbo sa Sugbo, proud bisdak Jessica Villarubin. Good morning, Miss Jessica. Good morning, Nico! Merry Christmas! Kaya natong tanan! Oh my God! Merry Christmas. Good morning! Jessica, congratulations. Merry Di ay, Christmas! kumusta pila ka days after sa competition? Ning sink in na ba ang imong kadaugan?
Murag, hinay na gyud og sink in ang akong kadaugan nun. Pero kanang hangtod ron, murag di gyapon ko katuo nga naitabo ni siya sa akong kinabuhi. Pero grabe gyud akong kalipay sa nahitabo sa akong life karon. Unsay sikreto, Jessica, sa paglangkat sa kampyonato sa The Clash? Jessica Villarubin! Matayog ang lipad ng iyong pangarap. Congratulations, Jessica! Ang sekreto ra gyud nako no, that I will always be myself and kanang pag-ampo sa Ginoo kanunay nga gabayan ta niya and kuan ra gyud kanang laban ra gyud bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Kumusta di imong pamilya pagkahibaw nga may kampiyon ka, naka-communicate na kanila? Yes, Nico, grabing kalipay gyud sa akong pamilya kay ila pud gyud ning pangandoy, di lang kay nako pero ilahas ang pangandoy na tuma na gyud nga ilang anak makakanta sa TV pero wa lang kay nakakanta og nakatungtong kundi nakadaog pa gyud. So grabe kalipay gyud sa akong pamilya. Ang imong winning piece sa championship, habang may buhay, para nimo doon na ba'y mensahe nga buot po ipaabot nga mong kanta para nimo sa kompetisyon? Yeah, yes, Nico. Ako siyang gipili as a winning song kay murag makarelate man gud ko sa kanta nga kanang habang may buhay ba kanang lagi di gyud ta mo give up lagi o nga sa ako mga lagian, sa mga kalisod nga na-experience rejection kanang di gyud ta mawad-an og paglaom mao gyud na ako ang mauto ang robot jud nga samtang nagkanta ko ato nag-praise ko sa Ginoo nga gusto ko kalipay nga naabot ko dito nga stage jud nga na abot jud ko hangtod sa top 2 as in kuan lang gyud ato matarong lang jud na kong kanta. Pero was there a time, Miss Jessica, sa competition, sa imong journey dito sa The Clash nga murag nakuyawan na ka, murag namiligro nga tan-aw nimo matagak na ka sa competition. Ug yun sa man nimo pagbangon adto? Ako lang yung ginahuna ang mga tao nga nag-love nako, nga nag-support nako, nga nag-root nako, murag didto ko ni kuha og kusog nila, labi na sa akong pamilya nga mubangon gihapon bisag mautoy nahitabo nako. Unsay kung na kay nakatunan nga mahinungdanon nga leksyon sa imong journey, Miss Jessica, unsa man? Ang ako kong nakatunan is ikaw kung naa kay dream dili walay makatubong sa imong pangandoy kung ikaw tuod jud sa imong pangandoy makaagi man kag mga pagsuway pero mubarog gihapon ka and dili gyud ka mo give up sa imong pangandoy. Kinsa may inspirasyon nimo sa imong kadaugan? Siyempre akong pamilya, sa mga tao nga nag-love nako, sa mga tao nga nagsuportan nako, dili lang kay especially sa Cebu pero nang ko nag-expect nga naa po di ay mga tao nga bisag wala ko kaila, nag-idol pud sila nako. Sila akong inspirasyon. Kung doon na kay unforgettable nga experience sa imong Clash journey, Jessica, unsa man? Kung unforgettable lang siya siguro akong pagkadaog gyud sa The Clash, murag pandemic ba karon murag para nako ba ang pandemic namo kay blessing siya sa akong dream, sa akong life, sa among pamilya. Murag as in gyud, murag di gyud na ni makalimtang tuiga. Pagkanindot nga Christmas gift para nimo ni imong kadaugan. Miss Jessica, message nimo labi na rong adlaw sa Pasko atong sa atong mga viewers, mga kapuso nga nagtan-aw karon. Mga kapuso, Merry Christmas ka natong tanan. Hinaot nga atong Christmas kay magdalipayon, miski sa kalisod, kumpleto ang pamilya, di lang ta magkasakit. And sa atong mga nangandoy, ayaw lang yun mo give up sa inyong mga pangandoy, laban lang yun po kinabuhi. Miss Jess, pahangyo amin nimo tungod kay Pasko man ron, pasin pwede mamangay nimo og kanta nga dalit sa atong mga viewers. Oh, holy night,
The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Pagkanindot mga kapuso, thank you so much for joining us. Merry Christmas kanimo mga kapuso. Season 3 champion sa The Clash, ang proud Sugbuanon Jessica Villarubin. Thank you, Miss Jessica. Thank you. Merry Christmas, everyone! Thank you. Ubalik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning, pag-usab mga kapuso, palaranta this Christmas morning tungod kay makauban nato karong buntaga laing garbo sa mga Bisaya. Proud Bisdak mga kapuso ang ilang King of Visayan song, si Mr. Max Surban. Good morning, Sir Max. Good morning. Ang may buntag usab sa talang nagpamati ato, nagtanaw nato diri karon. Daghang salamat. Ang buntag kayong tanan. Daghang salamat kaayo, Sir Max. Pag-uban ka na mo, Merry Christmas nimo. Kumusta man imong Pasko, Sir Max? Pasko na ko, murag Christmas. Giunsa nimo pag-celebrar imong Pasko karong tuiga, Sir Max? Wala sa bahay kadaghanan na usually sa bahay lang ko. Kunya mo nakatusa, mo greet ka sa kay mga tawag naman kagado akong gi-greet, mga tawag la sa phone. Na may dahan nanawag, nag-greet to Christmas. So, may ano lang. For mga entertainers, mga artists like you, Sir Max, unsa may epekto ni ining pandemya? Ako kay epekto nito. Dako ni kay siyempre kami mga entertainers ang among saligan mga concert shows sa recording okay ra maka-recording hapon ko. Kining mga concert of shows man amoy atong livelihood. Unya sama na ko sa katuig na ning uban nag-show sila online. Pero murag wala pa man ko mo commit anang mga online. Kumusta ron, sir? Naka-compose ba kagdaghang nga mga additional nga mga awit ron, sir? Labi na kadaghanan ara ka sa balay pod nag-star. Doon na po yung mga compose po ko, nag-recording ko. Ari ra dire kini akong istahan karon dire, anak ko ga-recording. Kaya ang ubang studio po sa recording, di man sila mo dawat og dunay mag-recording. Pero dire, ani ko nako, maka-recording na ko dire. Na mga bagong releases, gi-release to sa Canada. Wow. Sir, basin og pwede mi mo hangyo nimo tungod kay Pasko man ron, basin pwede mi mong dalitan sa unsa maihala di mo na mo nga awit alang sab sa atong mga viewers. Doon na. Kasalyaning Pasko ha, bisan ug wala tay kwarta, ato lang ikatawa ang atong mga problema. Si nanay o si tatay sa Pasko birthing kalipay, nakadawat sila regalo, mga sinina nga ukay-ukay. Sa ulo punta ang Pasko, adlaw na tawag sa atong Ginoo. Wow! Alright. Merry Christmas, Sir Max. Murag nakapatandong na ko to bisag way kwarta ato lang ikatawa ang atong problema, di ba, sir? Bisan way kwarta. Mao kana.
wala kasadya ning Paskuha behi sa gulat ay kwarta sadya lang gyapon. Ang mga tao gusto gyapon magsadya nik, di ba? Tinuod, sir. Unya, bisag way kwarta, musimba lang, sir. Kompleto na. Simba lang tao. Mhm. Nicole, ala kay pandesal, ito herbs kape ayos na. Of course, kinsa may wa makaila ni Mr. Max Surban. Sir Max, aron pagpanapos unsay mensahe nimo sa atong mga viewers, atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga? Kaya ako lang minsan mo ingon ko, Merry Christmas sa tanan nagsuporta sa kumakanta, sa tanang nakagusto sa kumakanta. Merry Christmas kayo yung tanan. O maabot nga bagong tuig malipayon yung tatana, wala tatay mga diferensya, dili ka magkasakit. Labi na akong mga fans niya nga sige nga paminaw sa kumakanta. Daghan kayong salamat, Sir Max, sa imong oras karong buntaga. Merry Christmas kanimo, Mr. Max Surban. Merry Christmas! Thank you, sir. Sa Biz Talk, nakauban nato kaganiha si Kapuso star Bianca Umali nga parte sa laing dagkong proyekto dinhi sa Kapuso Network, ang Legal Wives. Samtang nakauban nato karong buntaga mga Kapuso, this Christmas morning ang mga garbo sa Sugbo, ang kampiyon sa The Clash Season 3 si Jessica Villarubin nga may paambit sa iyang pagpasalamat sa tanan nga misuporta nin iyang Clash journey. Og mga Kapuso, hinaut nga nalingaw sab mo sa among dalit karong buntaga sa atong pakighinabi sa King of Visayan Song, si Sir Max Surban. Og talagsaon man kuno ang Pasko karong tuiga, apan ang importante nga sa ulugon gihapon nato kini og magsadya, magmaya gyud kuno gihapon ta, taliwa pa man sa tanan nga mga problema. Of course, still proud kita sa achievements atong mga bisdak. Yes. Of course, Jessica Villarubin sa The Clash. Mao kini ang ilahang pinaskuhan kanatong tanan mga Kapuso, ang pagpaambit nila sa ilahang talento kanatong tanan. O ingon pa ni Sir Max Surban nga bisan problema ta karon, pandemya man, sa ulog yapon sa Pasko, bisan mo simba kumpleto na. Sakto, tinuod ka na, it brings us truly together kining Kapaskuhan. No? Bisan pa man sa mga nasinati natong problema mga Kapuso, angay lang gayud nga magpasalamat kita ug angay natong i-celebrate ang ato ang Ginoo Hesukristo. And with that mga Kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyo this Christmas morning. Christmas is the most truly Christmas when we celebrate it by giving the light of love to those who need it the most. By Ruth Carter Stapleton. Sa mga gusto mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat Kapuso sa inyong padayon nga pagsalig sa programa. Once again mga Kapuso, Merry, Merry, Merry Christmas kaninyong tanan. Hinaot nga you had a very joyful and meaningful Christmas kauban ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Sangan sa kinatibuang pwersa sa GMA Regional TV among panghinaot sa kamabulukon nga kasaulugan mga Kapuso, og maghiusa ta tungod kay sugod karong adlaw and beyond. Of course, usa rata ka pangandoy, pangalyupo, pangaliya og pagampo tungod kay kitang tanan isang puso ngayong Pasko. Daghang salamat Kapuso. Thank you so much. Magkita ta balik next week na po, di ba, Sil? Ingat mga Kapuso. Stay safe.